matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Lunes, pizza 30 ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa Toy Station Manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B, ang matod sa Hanay sa Balita sa Alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, lalaking gireklamo sa kasong karnaping nadakpan. Criminology student nadakpan sa pagdala og shabu. Babae gitulis gikarnap og apel ang iyang kotse. Tolfo gipasiguro sa DOTR nga padayon ang pagbantay sa presyo sa Dubai crude oil. LTO gipadali na ang distribution sa mga license sa plate sa Region 1. Departamento sa Panlawas naghatag og libreng HIV testing. Sa gawa sa nasod, overseas sa Filipino worker nga natahong missing, napalgang patay sa usa ka disyerto sa Saudi Arabia. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Hindu nationalist giatake ang usa ka wedding ceremony sa magtiayong Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, naghimasimas na sa rihas nga bakal sa Police Station 4 ang usa ka 23 anyos nga lalaki kinsa gireklamo sa kasong karnaping. Malampuson ang kapulisan sa pagsilbi sa warrant of arrest batok sa suspek sa may Purok 5 Barangay Tipanoy sakop din Dakbayan Siligan. Sa nakalabayng adlaw gihulat sa dinakpan nga dadon sa korte nga nag-isyu sa iyang warrant. Aduna kini girekomendar nga piyansa nga mokabat sa 300,000 pesos alang sa iyang temporaryong kagawasan. Namiligro nga madugta sa bilangguan ang 44 anyos nga suspek nga taga Baloy, Lanao del Norte kinsa nasulod ng daan sa City Jails Cagayan de Oro o gisilbihan pa kini og warrant of arrest sa kasong pagpatay sulod sa naisgutang pasilidad. Halos 5 na katuig na nga naisyuhan og warrant ang naason suspek og pabilin nga gikustodiya sa Cagayan de Oro Male Dormitory ang naisgutang suspetsado. Nasapon sa mga operatiba sa Police Station 2 sa nakalabayng gabi si alias Wilmer sa aktong pagtunol o gituhang Cebu sa usa ka parokyano sa Zone Leo, Barangay Suarez, sakop ni Dakbayan Siligan. Samtang nakaipsot o nakaiskapo ang usa niya kakauban. Sumala pa niya, gisugo lang siya sa paghatod og druga. Si Wilmer usa ka estudyante sa kursong Criminology o gana siya karon sa kustodiya sa Police Station 2. Nakuha og balik sa kapulisan ang dugay ng kinawat nga sakyanan nga gigamit sa pipila ka mga kriminal nga naglihok sa Lanao del Sur. Kini human ang unang gibabagan sa mga armadong suspek ang color gray nga pribadong sakyanan sa usa ka babae nga adunay destinasyon pasulod sa Mindanao State University, Marawi City. Apan pagsubay sa biktima sa Barangay Ilian,
Marantaw. Gibabagan kini sa mga suspek nga sakay sa color blue nga sakyanan, gibaharan o gipakanaog sa naasay nga lugar. Na mahayag si Lanao del Sur Police Provincial Office Director Colonel Cesar Kabuhat nga subay sa gikataho sa lower unit nga gimaniho sa mga suspek ang sakyanan sa biktima o gikuha usab ang cash nga mobalor sa usa ka gatos 1,000 pesos, mahalong cellphone, ingon man ubang kabtangan ayha misibat ang mga suspek. Gilayong gi-report sa biktima ang nahitabo kaniya og mipahigayon gilayon og operasyon ang Marantaw Police Station. Di na recover ang gisakyan sa mga suspek nga giabandonar sa barangay Palao, Ranao. Nasuta nga rehistrado ang sakyanan sa usa ka Olga RC gikan sa Kawit, Cavite o nabalhin ngadto kang Fahad Magadang, Batuampor kon Batuampar dinhi sa Iligan City. Nakutlo sa pagkutlo ning balita gihimuan pa sa dugang investigasyon sa Philippine National Police sa naasoing probinsya. Balita sa kauluhan, gipasiguro ni Senate Committee on Public Services Chairman Senador Raffy Tulfo sa Department of Transportation DOTR ang padayon nga pagbantay sa presyo sa Dubai crude oil aron masiguro nga sa oras nga kung musaka kini sa $80 per barrel ang gilayon kini nga maapod-apod ang fuel subsidy alang sa mga POV drivers o riders. Sumala pa kang Tulfo, daghan nga kompanya sa lana ang nagpatuman og pagpataas sa presyo sa 2 pesos og 60 centavos kada litro sa diesel og 1 piso og 75 centavos usab ang gasolina. Niadtong Hunyo 24 o Hunyo 26 samtang adunay nakaung-ung usab nga taas presyo kagahapon adlaw nga natagamtaman usab sa apektadong sektor. Gitahasan ni Tulfo ang Department of Energy o DOTR nga pagkasabutan og maayo ang posibleng dugang nga mga pamagi aron matabangan ang mga POV drivers nga mao mismo ang direktang naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Giawagan usab sa senador ang dagkong kompanya sa lana nga ikonsiderar ang paghatag og diskwento sa mga POV drivers samtang wala pa'y kasiguruan ang nakaung-ong nga rollback base sa 2025 General Appropriations Act. Maghatag kon mahatag lamang ang fuel subsidy sa mga benepisaryo kung nag-issue na ang Department of Energy og sertifikasyon mahitungod sa aktual nga average price sa Dubai crude oil kung moabot ta kini sa $80 kada baril. Gipadali na sa Land Transportation Office LTO ang distribution sa mga lisensyadong plaka sa mga sakyanan sa Region 1. Gibuksan niadtong Sabado ang buhatan sa LTO sa nasong rehiyon aron gilayon nga mahatag na sa mga nanag-iyan ini ang plaka sa ilang mga sakyanan. Sumala pa kang LTO Region 1 Regional Director Glorioso Daniel Martinez, gisiguro na sa ilang buhatan nga mamahimong mas hapsay o paspas ang ilang proseso sa mamahimong pagkuha sa mga nanag-iya sa ilaang mga plaka. Tumong usab nini nga maminusan ang backlog sa LTO o masiguro nga mamahimong hapsay ang ilaang operasyon ay sugdan nga ipatuman ang no plate no travel policy sa ilang lalawigan. Ang ilang weekend operasyon usab mao ang gilaomang mas makapakunhod sa mga nagtipunog nga angay nang i-release og malikayan usab ang pagdasok sa mga tao sa panahon sa weekdays. Samtang nagpahinumdom usab ang LTO sa mga motorista mahitungod sa no plate no travel policy nga mo'y hugot sumala pa niyang ipatuman sa tibok nasod sugod sa sunod nga semana. Naghatag ang Departamento sa Panglawas og libreng human immunodeficiency virus testing, konsultasyon ug uban pa sa gipahigayon nga Love Loud Love Safe Pride Run 2025 kagahapon adlaw Domingo. Sumala pa sa Departamento sa Panglawas nagtanyag sila og libreng HIV testing og konsultasyon, libreng condoms, lubricants, pre-exposure prophylaxis
og HIV self-testing kits og pagpalapnag sa impormasyon mahitungod sa HIV AIDS sa undetectable, untransmittable, samtang available usab nga libre sa nakalainlaing testing hub sa tibok Pilipinas gikan sa alas 3 sa buntag patubang sa alas 9 sa buntag. Luyon ining tanan nanawagan usab ang Departamento sa Panglawas ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ideklara ang HIV isip usa ka national public health emergency tungod sa kapaspas nga pagsaka sa mga bag-ong kaso sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka overseas Filipino worker nga natahong missing sa upat ka adlaw ang napalgan nga patay sa usa ka disyerto sa Saudi Arabia. Sumala pa sa investigasyon, ang biktima ang naasoing overseas sa Filipino workers na hit and run. Dugang panini nga nailhan sa mga investigador ang sakyanan nga nakaligis apil ang plate number nini. Ang naasoing OFW o sa kalumulupyo sa Hulo-Sulo og nagtrabaho na sa Saudi Arabia 6 ka bulan pa lang isip office and facility cleaner. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giatake sa mga Hindu nationalist ang usa ka wedding ceremony sa magtiayong Kristohanon nga niabot sa dili maayong resulta. Ang mga nangatake sa nahitabong kasal kalit nga nagpaulan og gas sa tibuok lugar o gisunog ang tibuok lugar. Ang mga sakyanan usab gisulatan sa mga Hindu nationalist. Adunay mga bisita usab nga gidala sa tambalanan tungod sa grabe nga kulata nga ilang nahiaguman. Gisumbong sa mga Kristohanon ang nahitabo kanila ngadto sa kapulisan apan nibalibad ang kapulisan sa Raipur District at sa Tisgar State nga hatagan og gustisya ang mga Kristohanon tungod sa kahadlok nila sa mga Hindu nationalists. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area nasigpatan ana kani mahibutang sa 1230 kilometros sa east of Central Luzon. Ang hanging habagat padayon makaapektar sa Visayas, Mindanao, Central Luzon ug Southern Luzon. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Metro Manila, Mindanao, Mimaropa ug ang ubang bahin sa Central Luzon, Calabarzon, Visayas ug ang uban bahin sa nasod nga Pilipinon ay makatagamtang paghihapon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan ilabi na sa panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa extension sa low pressure area, hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:30 ug mosahop niya sa alas 6:29 sa sayong taknas sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon Pidjan sa balita lokal Kuni Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonibi magpasalamat ug moingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.